Sa atong siningang lalawigan sa probinsya, gipusan Leyte, gipusil patay kaganiyang alas 6 sa buntag ang opisyal sa Municipal Environment and Natural Resources Office o sa samang higayon, hipi sa Disaster Office sa lungsod sa Albuera, Leyte. Ang mga suspect sakay sa duha ka mga motorsiklo. Giila ni Albuera Police Chief Captain John Ray Layog ang biktima nga si Chufilo Granada, 51 anyos. Nga niadtong higayuna mao pagawa sa ilang Pinoyanan sa Barty Street, Barangay Poblasyon. Sa investigasyon na sayran nga sa pagpusil sa unang suspect, wa pa maintimano ang biktima og nakasuway kini pagdagan palayo. Apan gisundan kini sa laing suspect og gipawanan og mga bala, maong naigo kini og namatay diha dayon. Daling mibiya sa dapit ang mga mamumuno. Matud ni Captain Layog, posible nga may kalabutan sa iyang trabaho ang pagpatay kang Granada kay doon na kini naligsan nga mga negosyante. Kansang patigayon na lambigit sa quarrying operation, sand and gravel o illegal lumber.